Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Gaston Park, Cagayan de Oro City. Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom. Sa diha nga gihimo sa Ginoo ang langit ug ang mga yuta o ang tibuok kalibutan, unsang adlaw mipahulay siya. Tara, mangutana na ta. Sa diha nga gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta, ang sulod sa tibuok kalibutan, dunay adlaw nga nipahulay siya. Unsa tong adlaw? Ikapila tong adlaw? Ikapitong adlaw to. Ikapitong adlaw nagpahulay. Sa tanan yang gihimo, ikapitong adlaw nipahulay ang Ginoo. Ikapitong adlaw nagpahulay. Motoy gitawag nga Sabbath day. Unsang adlaw mipahulay ang Ginoo paghuman niya gihimo sa tanan niyang nahimo sa kalibutan? Kanigaling nga tuba, kanigaling nga kuan, wa iko kakuan ni. Wala jud kay idea nga gihimo man sa Ginoo unang adlaw gihimo niya ang kangit-ngit ug ang kahayag. Unang adlaw nagsunod-sunod na day na siya, wa jud kay idea unsang adlaw. Ang ipahulay murag Domingo man tingali ni ipahulay tingali. Unsang adlaw siya mipahulay ang Ginoo? Seventh day? Okay, ikaw Miga. Kalimutan na. Ha? Ikaon sa to siya eh. Ikapilang adlaw ni pahulay ang Ginoo? Wala ka idea. 8, I think. Eh. Interview mo ni Miga. Kabalo kag unsa tong adlaw siya ni pahulay? Wala. Ha? Wala na ba? Gihimo sa Ginoo ang langit ug ang mga yuta ug ang tibuok kalibutan. Pag human niya gihimo ana, dunay adlaw nga nipahulay ang Ginoo. Unsang adlaw siya nipahulay? Saturday. Sabbath days to keep it holy. Domingo. Ikaw ma'am, unsa tong adlaw? Ikapila nga adlaw nipahulay ang Ginoo? Mga 7. 7 sa ko. Unsang adlaw siya nipahulay? Di ko kibaw, basta Domingo. Mga kapaglaom, ato na sang nakita ang mga tubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom. Kung unsang adlaw mipahulay ang Ginoo sa diha nga gihimo niya ang mga langit ug ang mga yuta o ang tibuok nga kalibutan, unsang adlaw siya nipahulay, walay lain kundili ang adlaw nga ikapito. Iya kining gipahulayan, iya kining gipanalanginan ug mao kini nga hinumduman nato nga ang adlaw nga ikapito dinhi ang Dios iya kini nga gibalaan. So makita kana dugang pagtuon sa balaan nga kasulatan, makita kana sa Genesis chapter 2, sunod-sunod ana nga mga verse balaan kasulatan, makita nato kung unsa ang history sa pagbuhat sa kalibutan ug pagpahulay sa atong buhi nga Dios sa ikapitong adlaw. Gikan dinhi sa Gaston Park, Cagayan de Oro, Awing Indino alang sa Bible Beats. Panimbaya sa Carmen National High School.